kanasuran, tanang kahatawhan, at ninyo o pagdayik ang Diyos kay nagalungkat ang iyang tugma o kaloy alang kanatong tanan kay nagalungkat ang iyang tugma o kaloy alang kanatong tanan. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maalaw sab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa ito mga sala, rumanang kita pagsaulog nining solemnidad ni San Pedro o San Pablo. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglibot. Isugilon ko sayo ka man nga kining alahon bisalig lamang sa kaayo kaloy-an mo na o Ginoo tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakalaog mo. Kaluyan na kita sa Diyos, nga magkagagahom sa nga tanan, pasailoon sa atong mga sala, daron ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung kadahil sa iyang mga tamo, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami ranimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuho sa mamahan, dawat ang among pamamuyo, ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam doon, Jesu Kristo.
Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Diyos, imong gigasa ka namo ang kalipay sa pagsaulog nining solemning pista sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa reliyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahuna si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay siya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabantayan og 4 ka pundok sa mga gwardya nga tagup-at ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kalingkawas sa pangilin. Busa, gipreso si Pedro didto sa karsel, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabii sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwadan og 2 ka gwardya. Gigapos siya 2 ka kadena ug labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa presuhan. Ug sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyug sa anghel. Gipukaw siya o giingnan. Bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos ug pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya pagula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag nakakita siyag panan-awon. Miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan na abli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nga bibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Daykon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maaniya kanunay sa akong baba. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka nako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Himaya ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagpayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, gitubag ako niya. O giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili maglipakong sa kaulaw. Sa pagsambit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo, magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghukom ug dili kanako lamang, kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanakog kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon.
ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya siyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan sa ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Muling ko sa mga kadiyot, maying hapon ganitong tanan, maying gabi iba, maying uto, maying buntag sa tanan nga miapil sa atong pagsimba nining live streaming mass coming from the National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Cebu, Philippines. O karong adlaw, ang tibok simbahang Katoliko sa tibok kalibutan nagsaulog nining solemnidad sa ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. Duha ka mga ligong haligi sa simbahan nga wala gyud buwaga sa simbahan tungod kay kaning mga apostoles dako kani sila role no sa pagpalambo, pagpatubo sa simbahan. Unya una sa tanan, ang Ginoo mao gyud katukod sa simbahan. Iya kining simbahan sa Ginoo. Mato pa niya sa Ebanghelyo nga ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Muninindot kaayo una natong pamalandong nga kini ding simbahan nga gitukod, tinukod kini sa Ginoo, dili kini tinukod sa tao. Pero iya kining gitukod diha sa sukaranan nga bato. Unya si Pedro kaniadto gitawag man siya Simon, nya karon gitawag siya Pedro, meaning bato. Kay nining batuha mato pa ni Jesus, akong tukuron ang akong simbahan. Sa tupa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, iya kining gitugyanan sa pag-atiman, pagpangulo, pagmando ni Pedro, ang unang Santo Papa. Unya kini mo na si Pedro gitawag no sa Ginoo. Ato mabasa gani sa Ebanghelyo San Marcos chapter 1 verses 16 to 17. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea,
Nakita niyang duha ka mananagat si Simon ug ang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tuduan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Muna yun nindot kaayo nga kanida San Pedro nga gipili sa Ginoo, usa ka mananagat, yano ordinaryo nga tao nga gipili sa Ginoo nga mahimong mananagat dili na sa mga isda kundi mananagat nag mga tao. Nga gitagaan sa gahom sa Ginoo sa himo siyang parang gitawag og first among the apostles, siyang pangulo sa mga apostoles. O kaning iyang pagkapangulo, iya gining gi-exercise kay siya mo'y sa dihang nikunsad ang Espiritu Santo sa pista sa Pentecostes, siya gimihimo sa unang wali diin ang mga tao nakadungog sa iyang giwali nangakabig mituo sila sa Ginoo ug tungod diadtong waliha nahimugso ang simbahan. No, si San Pedro usab mo'y miuna pagdawat sa unang kanang gitawag pagan convert, no, ngari sa pagtuo nga Kristyanismo. Siya sad ang miuna pag himo og milagro uban ni San Juan ditos templo ang bakol iyang giayo. O daghan pag kaayo nga mga instances nga si Pedro may exercise yung gigamit o ang iyang gahom sa pagkapangulo. Munang si San Pedro gipili sa Ginoo nga apostol sa mga Hudiyo. Kay mato pa ni San Pablo sa iyang suwat ngadto sa Galacia, si San Pablo nag-ingon, "Hinunua, nakita nila nga gisugo ako sa Dios pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga dili Hudiyo." Ingon nga siya nagsugo kang Pedro pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo. Ingon nga gihimo niya si Pedro nga apostol sa mga Hudiyo. Si Santiago, matupan San Pablo, si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulo miila nga ang Dios naghatag kanako nining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kang Bernabe ug kanako. Ingon nga mga kauban sa buhat kaming tanan nagkauyon nga magtrabaho kami diha sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman. Ang maningyon San Pablo, nga among hinumduman ang mga kabos sa ilang pundok, butang nga ako gayong gihaguan pagbuhat. O din sila, no? Si San Pablo, si San Pedro, nagkauyon, agig pagsunod sa mga gibuhat sa Ginoo, maugyod ang pag-atiman sa mga kabos, kato mga biniyaan, kato mga bakol, kato mga buta, mga sanglahon, mga giisip sa kalibutan nga walay bili, giatiman sa mga apostoles, labi na San Pedro, San Pablo, kay mao ni ang gisugo sa Ginoo nga atimanon pag-ayo ang mga huyang, ang mga biniyaan, mga sinalikway. Muna si San Pedro, no, sama ni San Pablo, gipili sila sa Ginoo aron sa usa ka misyon, pagkabig og mga tao. Kanya gigamit sila si San Pablo ug San Pedro aron ang himaya sa Dios, ang mga milagro sa Dios mahimo diha kanila aron makabig gyud ang mga tao. Si San Pablo atong mabasa nga siya lahi kang San Pedro sa iyang kahimtang, kay si San Pedro mananagat ordinaryo nga tao, pero si San Pablo gingalan sa kanang Saulo kaniadto, gitawag sa Ginoo
gikan sa pagka manggugukod sa mga Kristiyano ngadto sa magsasangyaw ug tigpanalipod sa ebanghelyo. Miuyon ganin siya sa kamatayon ni San Esteban. Si San Pablo kaniadto anang parisiyo, batid sa balaod, edukado, abogado. Pero sa dihang gipili sa si Ginoo, kanang gigamit sa si Ginoo aron mapalambo niya ang simbahan. Nindot kaning yang na hiaguman ni San Pablo kay sa dihang naglakaw siya uban siyang kauban padung sa Damasco kay iyang pandakpon tong mga Kristiyano nga gitawag kaniadto og mga sumusunod sa dalan. Kalit lang dunay hayag nga miigo kang San Pablo. O ningon siya, kinsa ka mang Ginoo? O mingon ang Ginoo, ako si Jesus nga imong gilutos. Unya nabuta San Pablo, unya di man siya kita, gitabangan siya pag-adto sa Damasco. O dito, doon ay usa ka tawo nga gigamit si Ginoo pag-ayo kang San Pablo nganlag Ananias. Nya ang Ginoo miingon kang Ananias, atua si Pablo, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Muna ang isulti sa Ginoo. No, si San Pablo ug San Pedro, lalain silang mga kinaiya, lalain silang mga kahimtang sa kinabuhi, pero nakanindot sila kagipili sa Ginoo aron mahimong kanang pangulo sa mga apostoles, mahimo siyang apostol si San Pedro sa mga Hudiyo, San Pablo sa mga dili Hudiyo. Unya si San Pedro, no, Saint Peter stands for the unity of the church, while Saint Paul stands for the universality of the church. Tungod kay diha ni San Pedro nahiusa ang simbahan sa Dios. Ug diha sa ni San Pablo nasangyaw ang pagtuo nga Katoliko ug nahimo natukod ni San Pablo ang unang mga simbahan dito sa Europa. The first churches in Europe were established by Saint Paul. Pinaagi siyang mga pagwali. Niabot ang pulong sa Ginoo sa kanasuran tungod kay agig pagtuman sa kabuton sa Ginoo nga mahimo siyang apostol sa mga dili Hudiyo. Nya doon na gito mga higayon nga wala siya dawata, gisalikway, gitamay, may kausa, gikuan siya, gibugal-bugalan, gipasakitan, gikulata. Tanang mga paglutos, pag-antos nasugatan ni San Pablo. Pero wala siya biyai sa Ginoo. Nya kini San Pablo o San Pedro naabot sila sa Roma o si San Pedro gilangsang sa cross nga binali ang iyang cross. Gituwad ang iyang cross. O si San Pablo gipunggutan sa iyang ulo. Bisag manalahi sila o mga kahimtang pero nausa ang ilang pagtuo, paghigugma kang Hesus. And they were ready to offer their lives, their hearts, their minds to the glory of Christ. Atong pakpakan si San Pedro, San Pablo, no? Kay sila naghatag na itong panag-ingnan nga si Jesus angay gudain natong pakamatyan. Jesus deserves our love. Angay siya natong pasidunggan si Jesus. Ipakita si kinabuhi in San Pedro, San Pablo nga si Jesus angay natong simbahon, angay natong tuuhan, angay natong higugmaon, angay natong daygon, himayaon kay si Jesus ang pinadala sa amahan. Matud pa ni San Pedro sa Ebanghelyo nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Busa manindog kitang tanan, magampo kita ngadto sa Ginoo, nagatuo kami sa Dios, ang amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo yang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen,
Isakit sugo ni Poncio Pilato, ilangsang sa krus na matay gilubong, bikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, bisa ka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan, makagagahom sa nga tanan, gikan didto, mubalik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug pakabanhaw sa lawas, kinabuhing way katapusan. Amen. Ngadto samahan dadto nato ang ato mga katuyuan uban ni anang samang pagtuo sa mga apostoles Pedro ug Pablo, uban ang pagtuo sa mananagat kang kinsa natukod ang simbahan, ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leon, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian uban ang kaalam ug ang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo ug magmadasigong mopaambit niini ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag og kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Magkagagahom nga Dios ug Amahan, dunggang mga pag-ampo sa imong katilingban nga nakatigom diha sa pagtuo sa mga apostoles ug tinabangan pinaagi silang pagpangama. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug
Mga igsuon, magampo kamo. Arong ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, magkagagahom sa nga tanan. Dawatan ta si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niyang santos nga simbahan. O bananon ta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles kining gasa nga mong gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, ug makatabang kanamo pagsaulog ning sakripisyo diha sa gugmag kahiusa. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, magagagahom sa tanan. Angay ug matarum gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, tungod kay gilipay mo kami nining among pagpasidungog sa imong halangdon nga mga apostol, kang San Pedro among pangulo sa pagtuo, o kang San Pablo nga maisog nga magwalwali niini. Si San Pedro mo'y nagtigom sa imong simbahan gikan sa hinibilin sa Israel. Si San Pablo mo'y nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom siyang kagalingong paagi. Sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir, ug gidaig sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles ug sa tanang mga anghel ug mga santos, nagaday kami kanimo sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaas-taas. Kay kunang nag-aamhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaas-taas. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kanilang kanamo lawas o dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gugulingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nining adto sa mga tinunan ug miingon dawatak kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumay Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, iyang banan sa mga apostoles, na mga santos, San Pedro o San Pablo nga nagatuman sa imong kaubuton at sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo. Magagagahom nga amahan sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salog milayo sa tanang kasamo. Santa nagapaabot kami nga malaumon na pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa kahangturan. Ginoong Kristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala ko nila ang pagsalig sa imong simbahan. ug sibo sa imong kaubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon ipakita ang timaan tung pagkamanagsuon ng panagdait na aking tanan. Peace. Kordero sa Dios, na nagawag kang sa
sala sa kalibutan, kaloy kami. Kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ta sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang Kordero sa Dios, nga gisimba gihigog magipakamatyan San Pedro ug San Pablo, kay siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo. Dili ako Ay, ang kalawat kalawat kanimo. kanimo. Panipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, itugot ka namo nga nabusog nining sakramento ang pagpuyo kinabuhi da sa simbahan sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpikas sa pan, mausaon tang among kasing-kasing o kalag linigon sa imong gugma, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga mga gagahong sa tanan ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.